patay gini ba? Unta madaon tong JSW kay dako kay sugal to. Di man ta ko ipusta ko asawa ba? Pastila gini si pare. Hasta yung hubalag uya ba? Kung pusta ko asawa noon, ug mapil dito patay ko sa asawa. Honong yung sustento ni kamatay. Ta madaon tong grupo to. Ug mapil di patay ko. Himo tag yun buhay. Ug madaon tong JSW. Aw. Kuha tong kuya di pare sa tagbaga. Siya na mga itaglain. Duha gid anak-anak ron. Ha. Ako ang problema nato ani ba? Kung saan na lagi mo daw si pare. Na. Rematig yung uyab na ako ani. Kabag para dito nato. Wa ulit taon ko mag-guide ba? Kung saan na lagi ko ni. Ayun taong budaog tong lickers na ako ba? Ano may sugot mag-focus ka na nga iposta na ako kung uyab ko eh. Wa pa bang matakas ato ba? Matay ka pre. Noon sa mo si pare oh. Ngano ingon anak mo gid ang gusto mo pusta kon. Ang iyang asawa niya ako ada uyab. Naam ta mi daghang ikapusta. Nay manok da silok oh. Pasti lang si pare. Di ampo gid nga mudaog niya ako ang lickers ba. Kay mo pilde. Human akong kalipay. Usaw na lang yun eh. Bisuran ko yung ngitag ko yung pinaka mga babae ron, mga himilyon yung now. Magkakita gani yung mawag, isnabda yun. Pero gwapo, hos-hos gani yung pante. Patay na. Usaw na lang yun. Yang po ko nibit. Patay ka na kong masawa na makuha yung kumpare. Naamatay ko ang dagay kasagal bang ano. Katupag yun nga. Nadaot sa uyab ni kumpare nga pastang lamia. Wala ko'y kaana-ana ron. My love, so sweet. Pasensyahe kay ka kong isugal. Wala ko'y ana-ana ani ron. Yaumi. Tawagan lang ko si my love. Ay kong inyo na dili na ko tag iya niya. Hello my love. My love. Naku iingon nimo. Karang kuan ba nang dili naman ko na ko tag iya nimo. Tundula sa Lakers og kuan ba Golden State. Ikaw magud ako nasugal god. Parang Berto na tag iya nimo ron. Di na tag ana-ana. Kana! Bait! Isyot Lebron! Isyot ni Tres! Patay! Yes! Kuhagin ako! Asawa ni pare! Karon ka! Patay ka na ako pre! Hubag-hubag para magitay mong asawa! Buhagay kini! Ay! Sultihan ka lawaron! Duha lagi na akong asawa! Tawagan ako kung uyab! Ako ibalita sa iya ang good news! Karon! Hello, darling! Okay ra ko. Na ako ibalita si Muha ba? Ayo ka excited ha? Basig mo excited nga ka ba niya? Kung darling, basta surtiha gid akong adlaw ron. Dako yung daog ni paring agi po. Oo. Ayo, basig masurpresa ka. Makuan ka ba? Ang imong kasing-kasing masakit ra ba ka? Daog ko niya. Nakuha na ako yung asawa. Akay lagi kayo nagdokling. Duha na mo ako ng asawa ron. Duha na ito magkanaala. Batir, pre. Swerte ginag ang asawa ron. Karon, impas ka parang agi po. Oo, kuhaon ako. Musugot ka ka. Ha? Di ka masugot? Nasaan mo ito na akong daog niya? Kasayang ato yung asawa kong bagpitong lupot pa. Mas kung pagpasikot si Muha. Di pwede. Ilay-lahi, tamo. Dito ka sa may kasilyas. Siya. Hindi sa kama. Anak na lalab. Pibag-o pa man. Ay, daon ako sa ulo. Nindot niya higdaanan. Ikaw. Dugay naman tang nag-ipon.
Nagsige ka na anak. Los ay naman ka marang kagabing na init. Siya, sa. Bago pa man. Ah, sige. Anak atong sitap ha. Karon. Tukuan ko si pare. Sige, babay my love. Patay ka kumpare. Kuhaon na lang ako na yung mga asawa pre. Karong kagi po. Maghulat ka. Kaswerting adlawan yun. My love, sorry yun kayo ha. Karong gulat sa pare. Pre! Pre kagi po! Na ako'y good Diyos ni mo pre ba pre? Pre? My love, sorry yun kayo, my love. Naara si pare, may love tulog ko sa naog. Eh, pre! Ito nga di ba, pre? Oy pre! Na ako pre! Manukot ako sa kong daog ni mo ba? Karong ka pre! Buhagay ka ng pusta naman sa ko! Duha lagi akong ala-ala pre! Mo anak pre ha? Ay, pre, kaya istorya ng mga kasama, pre. Tama istorya, kung ano di ba so? Sa kanya, pre. Ano naghilak mga pre? Sa may problema ni mo? Kamay pag-istorya ng kasama. Kisa man ni pre? Ako ang kasama, Ha? pre. Mauna na kong daog? Patay gini. Hello? Uy Mari! Kanang, kumusta naman ka diya sa abroad? Okay na ka? Nya! What? Gipahibalo na ka ni kumpare Mari nga. Nakadaog na ko ni mo. Ako anak ka? Nakstorya na gani mo. Nya! Andam-andam na da Mari ha? Oo, yan agit ko. Naghinila ka ni Mario Saon naman niya. Ikaw ba yung giposta? Nagsabot na mi Mari ba? Inik-uli ni mo. Ako yung masugat ni mo Mari Pastor. Ang muna ni mo Mari ba? Dako, pag ikag sampat Mari, hubas ginas ko ah. Sakpang na ko. Ya Mari, usa man. Nagkasabot ito ha? Diretso nagkasabalay ni mo. Makalagi na lagi si posta pre. Kaya naghibalo na kayo kasi yung mga asawa nga hubag pa si mo ha. Ayaw na posta pre. Hindi na lang. Muli na ko kaya ako na yung mga asawa pre. Bye-bye. Malinaw ka, my pre. Mga iari ka kami